kabubuton mo sa kasing-kasing namon. Ikaw ang kamaturan sa kada pamilya, sa kada lugar. Nagaduol kami, gunit sa imong kamot. Wilay nga nalan, ikaw lang ang mong garbo. Nagapaubos kami, ikaw ang kasanay. Kanimo ang tanan, dungog kalipay. Si Jesus ang hari sa tibok nasod, ang gumaniya ang timog sa paglaong. Magaserbisyo kami, ihatag ang amon kinabuhi sa panagyusa. Si Jesus ang tinuod, gikan sa ilain tibok pinulungan. Usa kami tingog na puno sa pagdaig, walay babag, walay garbo. Simbahan mo kami, nagalakaw sa imong dalan. Tibok kasing-kasing among ihatag, sa pagsimba ikaw ang tinod. Hilong kami nga nagaluhod sa imong dilan, o hari sa tanan. Si Jesus ang hari sa tigok nasod, ang gugmagiya ang tigok sa paglaong. Mga serbisyo kami, ihatag ang mong kinabuhi sa panagyusa. Si Jesus ang Tinod. Mga Bicolano, Bisaya, Tagalog ug Waray, Kapampangan, Igorot, Lumad ug Gita, Muslim, Ilonggo, Maranao, Davao, Emyo. Tanang Pilipino, magyusa sa pagserbisyo. Si Jesus ang hari sa tidog nasod, ang gugmaniya ang timog sa paglaong. Nagaserbisyo kami, ihatag sa namong kinabuhi sa panagyusa. Si Jesus ang Tinod, primas mo tindog sa kasanan sa gasya, ang katawhan mo singgit. Si Jesus ang among hari, sa kanabaling na isimbahan ug eskwelahan, magpapadayon ang pagserbisyo hantod sa katapusan.